Ay, na nga mong apo. Naabot na gid among apo nga gikan naglaag-laag. Salamat dong. Na Tanaw na mo kan. imingaw si lolag si lolo. Among mga apo na nga oh. Granny. Tara do. Na si Jayon oh. Yan na nga on me. Nya among sudan. Udot sa gabi. Udot sa gabi og kinamatisang ginamos. Daog na. Lami na kayo. Oh, wow. Lamian kay ko sa kamatis nga butangan og ginamos. Nahurot. Nahurot na. Yung mga untang. Sabi ka igang. Anak ko'y pugong. Ng mga kabataan. Mga kabataan. Ako na lang naulaki yung kaon. Ako na lang usa. Oh, nakaday sila. Nagimo ko video sunod. Nga adto ko sa helicopter escape. Okay, ginay ko na kasi dayon. Ang naghimo bi ato, mag-comment po sa ilang video para Daray, basa. Na, dula si Granny. Kamatis. Pampaganda ng kutis. Yummy. Big man. Mama ko ang siling. Nahuma naman na magkaon ng kaning manok. Ano na po mi sa ulot sa gabi. Kaya sustansyado man gihapon eh. Ako na si Ulit dong. Naramong bibijayon oh. Big naman namong bibijayon oy. Tupong daw talo. Nala sila? La, bisag nain nako kay diri na ko ni Lolo eh. Lagi oh. Big na kayo among bibijayon. 9 years old ako na. Wow, samtang nagkaon-kaon ko, naabot na pud among isa ka anak oh. Yeah. Yes. Dahan kay dala. Nagdala oy. Dagan sa lubong. Dagan ka na? Oh, Be, dali pangaon mo. be. Paghinay. Happy birthday! Wala yung kasunod. Happy birthday! Na adri oh. Ingon, bod. Sarap pa mo, ali nang iturbo. Pangutana sad oh. Be. Oh, na bay tangad. Hanapon tangad diri oh. Na tangad. Abot na sila, bibo na mi kayo. Bye-bye. Thank you for watching.